Mga ka-BG, wala pa natapos ang election period. Ang pagkapon-apon usan sa assistant sa BG Party List tungod padayon niya po kita sa pagpanghatag og public service, good vibes o kuban pa. This time nanghatag kita og bugas sa lain-lain lugar sa Surigao del Norte. Kinsa kining mga benepisyaryo na to o kinsa pa ang mga nahatagan niini. Ihatod ka na to sa atong ka-BG, ang atong correspondent sa Surigao del Norte. Take it away, BG King Gonya. Salamat BG Ayan, 600 BG leaders ang nakadawat og tag 5 kilos na bugas sa Surigao del Norte gikan sa BG Party List. Ang BG Party List padayon ang pagpagtigayon sa mga nasugdan ug nabuhat sa mga saad. Maong panghatag og basic goods sama na sa bugas gyud ngadto sa katawhan. Bisan pa man wala matagaan og higayon na makaangkon sa maong pwesto sa kadaugan adtong miaging eleksyon. Apan ang BG Party List way puas ug walay pagkaluya na moalagad sa mga katawhan. Sa gihimo na aktibidad isip pasalamat sa mga BG leaders sa pagsuporta ni aging eleksyon, naghatag og pahalipay og bugas ang BG ngadto sa mga leaders sa mga lugar sakop ng Surigao del Norte. Niadtong Mayo 17, 2022 sa munisipyo ng Mainit sa panguna ng atong BG area leaders nga si SB Jerry Madera o ang atong volunteer nga si Bimar Jobet. 300 ka mga BG leaders ang nakadawat og bugas. Dako gyud ang kalipay ng mga leaders kay tungod bisan pa man wala makasulod sa kongreso, wala paghihapon kalimti sa BG Party List sa panghatag og bugas ug karadyawan. Gisundan dayon sa panghatag atong Mayo 24, 2022 sa Surigao City sa Barangay Luna og 60 ka mga leaders ang nakadawat og tagsag-tagsa ka 5 ka kilo og bugas. Og sa Barangay Taft adunay 80 ka mga BG leaders pod ang nakadawat. Dako ang pasalamat sa BG Party List sa kay Kapitan Pablo Bonono ng Barangay Taft ug ABC President Kapitan Rico Nagas ng Barangay Luna tungod kay ilaman kini gitagaan og hugot na suporta sa maong programa. Samtang naghatag pod ang mga bugas dito sa Siargao Island sa munisipyo ng Dapa og 29 ka mga leaders ang nakadawat sa bugas. Sa padayon sa programa ng bugas gyud ni adtong Mayo 25, 2022, naghatag na pod sa Barangay Lipata, Surigao City og bugas na tag 5 ka kilo sa 55 ka BG leaders sa munisipyo og sa Placer. 22 ka leaders pod ang nakadawat sa panguna ng atong BG leaders na si Mr. Kix Tiongco. Sa pagtapos sa weekend, naghatag pod ang bugas niadtong Mayo 26 sa Barangay San Juan, Surigao City. Kini gisuportahan pod sa panguna ni Kapitan Susan Galanea og Barangay Council sa panghatag og bugas og 60 ka leaders ang nakadawat ng 5 ka kilo na bugas. Ang BG Party List isa sa mga advokasya ang panghatag og karadyawan sa mga katawhan sama na sa niining programa na bugas gyud kay aron gamay sa natabang magutom ang atong mga nigugmang mga Bisaya. Sa karon adunay total na 606 na mga leaders ang ato natagaan. O gatangi pa ang mga padadyon o panghatag na bugas sa sunod na mga adlaw sa mga lugar na mabisitahan ng BG Party List. Gikan diri sa Surigao City, kini si Ken Gonya, ang BG correspondent. Okay, daghang salamat kay BG Ken. Daghang salamat po sa atong mga kaigsunan diya nga naghatag sa susuporta o pagsalig tungod niya na padayon usab ang atong serbisyo publiko sa BG Party List. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!